No. Hello guys, welcome back to my channel. So ako na po ni guys si Kuya Renz Ninjo. So for today's vlog guys, kabama dito ako sinahitabo sa pangyayari sa bagyong Odette. So grabe jud agkuan guys, agupit ni bagyong Odette. So dili mabangbang, grabe jud. Luoy kaadyo mi guys diri sa Bohol kay mao jud ang point or mata sa bagyo nga bagyong Odette. So agkuan guys, part nga Tagbilaran, Valencia na ay sa part to Garcia, wala siya kayo ka-effect sa bagyong Odette ilahad adto guys kay kusog po ilang signal, pero dari sa Bohol ubay nga part din jud napita ang kuan guys kanang mata sa bagyong Odette tinawa sa likod namo guys, grabe tawa no sa among likod. So inag-uli namo ato sa among bahay guys, among ipakita among unsay among porma sa among balay. So nata karon sa Purok 5 Bulilis ubay Bohol sa tinawa guys. So ang ipakita ninyo guys ang mga bay kay matumikuan guys mag-charge ang mga cellphone kay mga lobat man mi. So amo naman suwa jud nababay signal kay wa may mga cellphone para pong i-charge ang mga cellphone. So karon amo ipakita ninyo guys ang mga bay nga na epektuhan sa bagyong Odette. So wala mapipili siguro guys, depende sa mga bay nga lig-on jud kay naa bay nga murag wala epekto sa bagyong Odette. So karon ang ipakita ninyo guys namo ang mga bay nga grabe kayo guys, di mabangbang ang bagyong Odette. So let's go guys, ang makita nyo ang mga bay. Oh, grabe guys no, nawag mga kahoy, yung mga basak dari, grabe. Way gipili diri guys, madato or mapubre, dakog bay or gamay bay, bas hipos tanan. Oh, kita man. Grabe guys, ang luod sa dari na inang bay na wadag scene. Mas pinaworth sa amo guys, ikihapla jud tanan may nahibilin. Grabe. So kung ganahan mo tabang diri namo guys, so comment lamang pud mo diri sa ang YouTube channel sa section comment njo. Naapod ko ihatag ang number dito. So kung ganahan mo tabang namo o motabang sa kuan guys, please nang hangyo mi ninyo nga need me og help sa among mga bahala lang jud guys sa pangsaninat lang jud namo og sa mga pagkaon, bahala wa sa mi bay. Basta among unahon isang pagkaon namo og among ang suoton. Grabe na may agas kanal di ay. Kung ate may kuan. Alright. Worst na. Ito joy. So kana siya guys, is bay ni siya. Bay, ikaw na silent. Bay na siya guys, abot sa kanang dam. Grabe gigi upaw gyud. Ang paspas pa di mamulak. Oy. Si basa. Basa ki abot. Kilahan na. Ito ko ninjo, bagi tilok, murag agan narang second floor guro na ibilin. Vlogger ko oy. Han, oh Mac, makasignal ta Mac. Ato ni i-upload. Nagrabig ba ng Louis halong? Tang jud. Talon. Motor guy. Sila. So manig eskwelahan sa Bulilis National High School guys. So grabe. So manig eskwelahan sa Bulilis National High School guys ang entrance. Pabag wa nagbay sa gate sa guard. Oh. Muna ang purok size no. Murag gilinog sa no. Nga part.
Di ba makita ni siya sa nagkuan nagabi. Ang kainit ba siya? Di, kanang pinaka researchable nga title ko. Bagyong Udit. This is a part of Purok. During. Hala, tinawag. Ambay ana. Pero oy lang. Kuya Bobby. Ito ang masarap pipilihan siguro. Ikaw mang pipitan ilan siya. Sarap eh. Dapat ba dot ki? Ila pa ni oy. Kailan na siya. Dapat dot ki. Ay nag-clearing na sila dali no. So tanawa guys sila is nagbayanihan. Ito sa likod na mo guys, di makita. Nagbayanihan sila. Perting buta na kay nagpajong in tao, nag-uban na mga gigwahon. Kato na sunugan. Pangingan. Dito dapat karon kita tulog dito. Managod. Ah. Labi. So karon guys, ang ipakita ninyo gatong mga kuan para sa Purok 5 dapit ni Ariel ako kaya titing, butlig, ila ka abonsalo, mo to ila mga ila uming daari, ila uming ang mga silingan sa Purok 5. So mo nigbay guys ni Kuya Tiboy. So karabi guys, nagingani ko kampurma guys kay karabing ilarang ang inita ka zo. Mapuni pulis siguro po sira na ibagzo. Karabi guys ang likod. Di maklaro. Karabi. Later guys, amo jud ipakita ninyo ang mga bay individually karabi among ba didto. Wa jud nahibilin hapla tanan. Grabe. Ang ipakita ninyo kung say porma diri sa atong kapaligiran diri sa Bohol, Bulilis. Ay. Mo bito no. Ay portahan ari mag adto dito man. Ano mo? Dili ana ko gawas lang di ba kamulapan. Hala lamdagan. Tinawa ay ko na hala la sweet halos. Hala nagkatawa ra ko pero wala kay tumula-mula na. Nagdala ka rin dahil. Oh, yun ang sabihin niya ko. Haba. Ha? Katulas ako ako eh. Ay, bintay nila kay Sinra. Sinra na dao. Matumpag. Sorry, wala sa skin.
Ano ka di aban? Hamama ban? Ang laba di ay. Laba di ay, laba. Hi. Way bagyo na ni. No, no.